Hi guys, good morning. Magkuhan ko karon guys, maghikay ko sa papel ni Relona para makagawas na din ni. Wala man dyan din yung bird, karon sa bukid, kuhaan sa nako dito. Yung kasi alan nga, walay trabaho kay holiday man karon. So na si mama dani guys, ang bantay ni Relona. Pero mama. Si mama sa dami ang bantay ni Relona guys. Kaya maglisod ko si Relona nga mangihi na siya ka. Sa dextrose ka, at mga tanan mo nang magdugo yung kamot o maglihok. Unang siya sa simana sa magbilindan eh. Siya lang nakatulog eh. Every time maguna siya magpapahon eh. Every time siya last day, sino siya nagulit kagabi yung pangas bukid. Tanar ko hulat niya alan sa yan ikuan guys. Kay katod sa katod si Lulan. Katod si Mama Ila, ti Maya Mia. Pagningawan siya ni ngayon siya natin maya guys. Okay, ako na uli-uli na. Amot lang. Matagin siya ka natin yan. Hindi ka na sila? Ha? Hindi ka na? Amot lang ka. Lagyan mo to siya gana. Gana ko to sililing karon. Pero wala ko kabalo kung sa oras. Amigo. Yeah. Oh! Amerika. Hospital. Terus main. Lihat deh si anak.
Ito na siya, guys. Ay, gihangos na po na siya. Din sa agwan, guys. Ang watcher. Saka ko, guys. Nagluya man ko. Ako na nakadlo karon nila sa nagluya. Kasi mo. Sa nag-snack pa. Ubi flavor na kutya. Na nagsurol dami sa pagmaris. Sabi ko. 100. Ako pa yung pasanginan. Di daw ko pa katulog. Serum ginagkaw. Hindi pa kataong sirilo na kung hindi siya ka-snack. Tulam na yun. Ang na-snack niya. Nando guys. Inaam ka guys. Inaam ka guys. Ako na ngayon si Rilo na tubig yan. Ako tubig. Kaya tubig ito sa mineral. Sa Wilkins ni Rilo na. May tubig naman. Ako di ba ngayon ako. Naam ka. Hindi guys. Pero murag. Pulo na lang nabilin. Sarap, ito na kaon niya. Uy. Katulog pa ba? Katulog. Katulog pa guys. Katulog. Baka naging narido na lagi paglaon ako. Dua pa akong kaon. Di pa siya pakunik sa yalod. Di pa siya panghatag. As this na tara ko sa luma. Di pa may kukuhin karon alas 12. Ano ko siya guys? Ano siya ako? Pangit po lang. Di ba guys? Relax na lang yan. Isa na lang kabak na bilin guys. Masaan niya. Ako guys. Taguan na rin luma. Wala rin mga hindi yan ito. Tulog na yun. Kaihion ko na. Kaihion ko. Kaihion ko na. Sumababa din pa lang. Pagkaon ko na eh. Ano yung po? Bawal na rin luma. Kasi yung videohon pa ko ninyo na guys. Nag-record ako na videos. Kaya wak ko nagkaon. Wak ko nag-inom sa coke. Video na ako naghabit sa cellphone. Ito lang tao siya. Oh, video ako oh. Oh. No. Wala. Kaon. Ano wala? Lagi dito. Ano siya? Terus naman. Guys, good morning. So, mamahaw na si Rilong na. Ang iyang sudan kay itlog. Pero dili ko na ipakain ng itlog sa iya. Lumpia o tosino roll. So, ako guys, mga pidin ko. Pagkaman ako siya. Kapi. Walang taklob lang. Ipatong sa kalang. Kaya gamay atong lamisa. Kaya ganit kaya lamisa bakante. Kasi na pag wana, hindi na magduguin yung kamo. Wala lang ang pilit ko na. Kurang kabalya.
hatod ni Bim. Kaya mong tatara. Yung tatay may magigas pa. Parang kaya mong gina. Kaya help ang dami. Asa dapat yan doon nga lang. Pagdala na ito ba ha? Mana? Wala pa nga lagi. Mga tita guys. Mga babies kita na naman. Pansin. Ayaw gusto ko lang pansin. Talagang pinapos. Gusto ko rin. Oo, na kaya mo ilang gusto ko. Huwag mo na sila kinahin. Wala rin mo, Bri. Mga tita guys. Kapita! Gawas na kabe. Dami rin ba sa akin dito yung sabi niya? Yung sabi. Yung sabi. Baka na sa itlog. Malimay na sa sabihin na ang isa sa pagkantong manok o itlog. Talong. Nakulanda ko dito. Yung Hindi mag-trigger yan tubo. yung dito gapon. Pag-utso. Okay ba? Dalong. Kami talong. Sudah nutup tapit. Pan-pan. Para hapon. Pagdalahan ako. Ganyan. Hindi yan nagdala sa pamahaw guys.